Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Bahawa sakop sa mga demonyo. Mga kagaw sa lawas, balik sa imong dagatanan. Si Tatay Andoy, Ano mo di tatay Andoy na mo? tuwa sa inyo. Gitambalan si mong lula. Anong naibaw man ka? Ha? Anong sigam ng matan mo ni kay? Ano lagi naibaw ka nga nas tatayin mo sa amo? Kuan, wa may laing mananampal din sa duol. Gawas ni lula nimo, diba? Usa, sakto sa ka, pero lahi mang tuno. Imong tuno ganiya, murag naibaw gyud ka. Pero, hinungdan pang mong tanaha paita. Ay, Ayaw na tugon ako na atutuoy. At tuo di ay, anong niaman lagi ka? kuan, nialang ko kay niasob ka. Tuod, anong niam gas tungod sa pugaran sa inyong manok? Ha? Kuan, naama ko higay pa lumluman nga itlog sa pugo. Mo ba? Nagplano di ka nga mamuhi og pugo? Kuan, nakakita mo kog itlog sa pugo niya. Ganahan lang ko nga mapiso ni. Ato na lang i-incubate. Ha? Oh, ayaw na lang, uy. Ako na lang ni taguan. Imo taguan ng itlog sa pugo? Pila mo na nakabuok? O, saragod. Uy, ayaw na yung usar rin na kita mo. Dua lang na ay, lungaga na. Pinilag itlog sa manok aron magkaon kong apil. Ha? Mukhaon kag itlog? Oh! Itlog ko ta. Kaon gikog di itlog. Kaon ka? Sige. Maglungag ta. Ay, lulaigi! Usto na, patyon ko niyo! Oo. Si tatay. Libog ko na niya. Naunsan sa kanikay. Kalit mo lang simang. Uy, tuwa lagi sa tatay na mo sa amo. Gitambangan, gitambalan ni Lula Igi. Pero, gisakitan siya, Toto. Kisa kita, noy. Si tatay Andoy. Ako'y! Sakit na kayo! Ako'y, dili na ko! Antusa kay hapit na ni mahuman. Antusa lagi. Hoy, Lula! Lula, ibalik ang akong kwarta. Lula! Kinsaron! Ay, balik ang akong kwarta. Tata. Oy, kinsa man na. Oy, ay kung sa muka kay doon ako'y pasyente dire. Ulit mo akong kwarta kay... Kakatol. Panuway ka tiguwa nga ka. Kakatol. Toto, dali. Ato na to sa tatay Andoy dito sa inyo. Nikay, asam ka pa ingon, oy. Wa ka makabati. Ato ta sa inyo. Kinaglisod sa tatay Andoy. Unya, napag-ibabay ka nangaway ni Lola nimo. Unsa? Unsa nung taon ni Sneak kayo, eh? Kalit na si Mang. Kung na siyang sundan, eh. Wala. Patay na gikong Lula Igi, ni. Hindi na biya ganani ni Kay.
ngano man ni Lola Ige. Nganong ako may nangatol og bayo samtang nga akong bana nga akong gipatrabaho nimo. Nagtagoy-tagoy ra man taon gihapon to nga milakaw. Huwag bangod bisan gamay na lang. Ay, kakatol gyud. Sigurado ka nga ikaw ang nangatol o dili ang ibang bana. Kagatol. Ay, Lola Ige. Hinapati akong tambal, katol. Andoy, ibarang ka to. Kinahalang ilihsan mo ang tanang na suko nimo. Kay akong isumbalik niya kanang kagit nimo. Oy, atay sa Lola. Ako'y unaha kay katol na gidani. Kalma lang mo kay magkuha kong tambal ang nagkatol ninyo. Katol. Uy, sa man ni pagkaunsa Nganong may balitok man ang akong barang? Naigo pa si Andoy! Agoy! Kagatol na yun! Agoy! Lola Ige! Uli ng akong bayad di mo. Kay magpatambal na lang ko sa lain! Lola Ige! Saan niyo mo pagpadambal, ha? Mubalitok din, eh! Saman gusto kang ibton ko rin mo hangdanan, ha? Ayaw! Ay, katol kayo! Ayaw! Naghilapti ang Katol! akong hagdanan, ha? Andoy! O inom mo ining tambal. Oo, sabi na, tablitas man lagi na. Basig, hilo ni silagang imong ipainom na ko, ha? Inom na lang mo. Sige na, Andoy. Pagkuhag buhok sa imong kontra o dadag balik din Ha? aron atong Uy. itong balik sa nagbarang nimo kanang kurikong nimo. Ha? Lakaw na. Magkugi kaaway gawas akong asawa. Aw, ang buhok sa imong asawa ang dadadan he. Ay, lakaw na. Pagdali. Aron mamaayo na ka. Ha? At tinood ka? Gipabarang kong milira. Lagi na lakayo. Siya magkaagi kaaway nimo. Ayaw lagi. O mo, sige na, lakaw na. Pagkuhan na og buhok sa imong asawa. Ay, karon ka lang yun, Melina. Lola. Kinahalan nga ilabay nimo sa akong bana kining akong mga kagidha kay katulyo kayo. Lakaw na. Adto atong imong bana. Gatsa siya aron matakdan si anak ko rekaw nimo. Kinahanglan ko maklaro kung unsa gini hitabo nako. Ikay! Toto. Kinahanglan ako ni maklaro. Sa may klaruhin mo, ha? Basta, doon ako'y klaruhon. Kinahanglan makaabot na sa inyo. Pero, Igay, masukuro ba't lula kung paduol ko ni mo? Ayaw lang ganito sa amo. Ayaw lang. Nahibaw ko. Pero ganahan ako makakita sa babae nga ganahan sa inyo ba? Ano laging naibaw mo ka nga doon ay babae sa amo, ha? Basta lang, nahibaw ko. Ay, likay! Oh! Si Tati Andoy! Ano nga si Puati na ko inig yun? Tay! Natambalan ka ni Lola Ige? Hala, Hain na imong inahan, ha? Hain na imong inahan! naon sa magano yan, doy? Nagsige magkakiko-hiko. Nabayot na ka, noy. Ay, kakatol yun. Kakatol! Panuway! Katol! Katol, hindi mo kong kalawasan. Ay, og tungod ni Melina. Hain! Hain mo na, ha? Hain! Tay! Sakit akong buhok, Tay! Doy! Tay, agbira akong buhok, Hain Tay! lagi mo, mama! Ano naman taon ko na yung mabulong kagbog ni Nikay, maupaw na! Ay, upawan ko gini mo yan, ha? Kung di mo sulti kung hain ang iyang inahan. Tay, nga na nangitaba kang mama! Iya kong kibabarang. Busa, kinalang isumbalik na ko niyang iyang pagbabarang na ko. Hain ang imong inahan, ha? Hain! Aray, Tay! Ay, salamat. Naugag yun ang akong mga linabhan. Maayong adlaw. Sir Jose? Sir? Hoy, Manang! Ay, Milakaw ro ba sa tiyok? uy, dong. Ikaw dalay dawat ining akong linabhan, dong. Ako na sabnang naplantsa. Oh, mo ba? Murag, nakakita naman ko ni mo, dong. Basit sa mga kaliukan sa barangay nang pag umangkon ko ni TOC, Maumpa. Ay, karon pa man ko makakita ni mo din, dong. dito magugugikan sa syudad nang
Akoan, miani ko kay gusto kong mutabang ni Tiyo sa iyang mga kalihukan dinis barangay kan lubad. Mao ba? Tagadiin man day ka. Ay, taga-Pikas Barangay ko dong sa Barrio Cantigbak. Uy, naamo ko'y amiga diya si Nikay. Uy, amiga mong ni Kaido? Ako man ang anak. Uy, usa ko di ay. Ato di ay. Manglaba man ka no? O dong, May mo bag. Magpalabas ako nimo? ay nga nugod taong dili. Sige. Kanus aman ako kuhaon ng imong bulingon. Nasa bag nang. Pwede imong dadon karon? Ay, nahala sige. Aray, tay! Tay, sakit na kayo kung buhok, tay! Yung binuha ko buhok, Dali, tay! dali. Katul. Nanasab. Aray! Nanasab ang katul. Nay! Aray, tayo sa tay! Buhiin na nas ni kay Noy! Naluoy na itong unang tanaw niya, Noy! Ay, dili ang kaluyon ng anak demonyo. Tay, yun na nagkasuko na ako! Ako na rin tapanan na imong pangatol, tay! Ay, gipabarang ko sa imong inahan. Usa kinahanglang isumbalik ko niya ang iyang pagbabarang nako. Aray, agoy, kakatul. Tay, gusto na, tay! Nato na, gigabahan na kasi mong anak, Noy! Andoy, klaro kayo! Panginusul lang si mong sana! Kini mo bayhana. Kini siya mo nakaingos tanan. Kung nga raw gipabarang ko sa akong asawa, kung siya. Gusto na, tay! Aray. Kainit sa imong kamot ni Kay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!